Gibuhat na ako ang tanan para lang dili siya mawala sa akoa. Apan siya, dili niya kayang balusan ang akong gugma. Gikan sa syudad sa Jansan ni anha jud ko og Davao. Apan naabda na lang kog kadlawon sa kalsada DJ Sam para lang maistorya ang akong greatest love. Nagpuyo ko sa syudad sa Jansan DJ Sam. Aminado kong na love at first sight jud ko sa iyaha DJ Sam. Literal, kay gwapa gid siya. First na ako siya nga nauyab DJ Sam nga makaingon ko nga iya gyud kong giseryoso. Gipangga ko niya pag-ayo DJ Sam. Tungod kay LDR man mi, permi jud mi nga mag-video call. Dili lang sad sa itsura ni Kay ko na in love DJ Sam. Apan, apil na pod ang iyang personalidad nga very strong. In love kaayo ko sa iyaha DJ Sam. Halos di gyud ko mahimutang sa usa ka adlaw nga di na ako siya maistorya. Excited kaayo ko ato nga time kay nagplan man mi nga muanhi siya sa Jansan. Kulba kaayo ko ato nga time. Pag-abot sa bus nga iyang gisakyan, mas nilabaw pa jud ang akong kakulba. Pagbaba ni Kay gikan sa bus sa terminal DJ Sam, murag yung nag-heart-heart ang akong mga mata. Kay perti, mas gwapa gid ay siya sa personal. Gidaan ako siya sa amo ang bahay DJ Sam sa Jansan og didto mas nakaila na ako siya og taman. Humot pagid kaayo siya DJ Sam. And mauwaw ko nga mag-eye to eye sa iyaha kay perti gid kaayo na ako kaulawon. Sexy pagid kaayo siya og body. Mikalit kog ka-insecure hinuon DJ Sam.